Atong tukion ang sugilanon sa magtiayon nga misyonero gikan sa Chile. Kini ang sugilanon ni Alvaro ug Natalia nga nagauluhan. Wala damha nga mga misyonero. Wala gyud magplano si Alvaro ug Natalia nga mahimong misyonero sa usa ka layong isla. Nalingaw sila sa ilang kinabuhi sa Chile uban sa ilang 3 anyos nga anak nga si Catalina. Si Alvaro usa ka dentista sa Adventist Church ug si Natalia usa ka physical therapy sa Chile Adventist University. Apan sa pagkadungog nila og mensahe bahin sa Adventist Volunteer Service, nabati nila nga gitawag sila sa Ginoo. Bisan pa nga 35 anyos na sila ug nagtuo nga ang pag-volunteer para lang sa mga batan-on, gisiguro sa pastor nga ang Dios motawag sa tanang edad. Niapil sila sa training ug nag-apply sa vividfaith.org ug nadani sila sa Easter Island. Nadawat dayon ang ilang aplikasyon ug gipadala sila sunod lang sa 2 ka semana. Sa pag-abot nila sa Easter Island, usa sa labing layong lugar sa kalibutan, nakasinati sila og lahi kaayo nga kultura, dili sama sa mainland Chile. Gamay ra ang yuta, limit ang pagkaon, ug dili dali mo dawat ang mga tao sa mga taga-mainland. Bisan pa niini, mituo sila nga ang Dios nagiya kanila. Si Alvaro mitrabaho sa turismo aron makaila og daghang tao ug mapromote ang simbahan, samtang si Natalia nakatrabaho sa lokal nga ospital. Nagsuroy-suroy sila sakay sa motor, nagbisita ug naghatag og Bible studies. Sila usab ni tabang nga modala sa gamay nga Adventist Church nga may napulo katigulang nga miyembro. Gipasig-uli nila ang adventurer ug pathfinder clubs nga napalong na. Sa unang meeting, 25 ka bata ra ang nitambong ug midugang pa hangtod na himong 95. Ang mga bata nagdala pa sa ilang mga ginikanan sa simbahan ug usa ka pathfinder ug iyang inahan ang nabautismuhan. Pagkahuman sa usa ka tuig, nakaingon sila nga lisod apan puno sa panalangin ang ilang misyon. Nagbilin sila og lig-on nga lokal nga liderato ug aktibo nga mga clubs. Ang ilang kasinatian mo'y hinungdan nga gipalapdan ng Adventist Volunteer Service Center sa Chile Adventist University aron makatrain pa og daghang misyonero. Salamat sa inyong suporta sa maong proyekto pinaagi sa paghatag og madagayaon nga halad.